binati og minahal kong matalunon. Di ata karon sa Eco Rest House. Today is kuan kanang Sunday nya wa may trabaho guys. Nya nagpataod po ta og gripo kung diin pwede na diri tintahay natay mga areta mo stay. Nya nay na nagripo guys. Mao ni sa kabukiran or sa Eco Rest House. Mao ni kahintang or view sa Eco Rest House guys. Minga white wa hijay bay no. Okay. Atong sulihon kung diin naghimo og gripo diri sa Eco Rest House. Atong say update kay giputlan man ni guys kay murag magpa-register daan ra. Mga kuan. Balik mga palibot guys. Manig kahintang diri guys. Itong sulihon ang gripo nga hong pinalit bago yun hong gikuan guys. Mani ha. Imposible nung mabutang nga gripo kay bukid na si Jaba. Mani. Guys, mani bagong pinalit guys. Yan. Ano gripo ba? Ano? Okay, guys gripo ni sa Eco Rest House guys nga mo ni daw kung bagong pinalit bagong gipataod guys no gripo nila mo ni ko okay itong oksibaran kung kusog ba guys tugon sa kalamig ang tubig ano siya ano para mo na yun bisan bukid siya guys pero nagtubig hapon ano nanig kay kuan kay mas advantage og doon ang tubig adunay magamit ba nya basin pohon nanapon ni nanay CR diri nanay grip di baboy pero na kaya ito sa umpaya guys mao ni update or bagong facility nga gihimo sa Eco Rest House guys no naigripo bisag bukid siya pero na naigripo guys no ano okay okay mao na ikuan ni ato ta sa tong rest house wa pala may okay nasa bukid karon uli ra pud kay napatay giatiman nga mga negosyo ba okay mo ni tungkuan guys sudah na tungkuan guys pinya sudah pinya guys nya kuan mana durian sih guys no durian ya murag wa ni siya matumba sa bagyo inja nyari ka sa napin niya po diri dada na ibunga guys aguban lamang pangawaton guys na hindi guys no okay sunod guys tatong kursin niya po ni guys na maunig palibot sa Eco Rest House niya sa halata makatugbong kay kuan bisis trabaho niya manitap-anan aron og magkupras na doon na sila magamit kuwang diri CR kay na may tubig niya ad sa baboy
kaning pahimuan pohon. Okay. Na dinhi tap-anan ag mga lubi guys, lubi. Okay. Ini itong tap-anan sa lubi. Diha magsubnod. Okay. Sunod. Isa ng tira kung Pasig kon. Okay. Tadi rin guys. Okay, mali hari. Amo na ka ng katas guys, ng bunga natong gitanong. Okay, mali. Okay. Naghuman. Tanong po ni mo, makuan man ni. Mabuhi man ni. Tanong balik. Asa yung itanong usa pa? Okay, manit sa ibabaw. Yeah. Portion. Para pohon. Anay tambis guys. Nadugay na ng mangga. No? Mangga. Kuan ka. Okay, mauni kuan sa ibabaw nga portion. Nani daghang tanom niya nasunog sa una. Okay, mauni guys ang Eco Rest House area. Nagsaratam kasuroy kay tungod sa busy pa. Daghang trabaho. Una na punggot sa Yolanda. Guys. Okay, maunig update. There is a kuan guys. Ito rest house. Pwede kang tanong matutos bungtod nito daw. Usaka pa ini maunig palibot. Okay. Itong gitanong nga tambis, itong pinalit guys. Ang katanong kay pohon-pohon. Doon na yung mga kuan ba. Mga kuha sa mga photos. Pisag lagjo siya ng tatay guys. Okay. Agkuan pa atubangan tong mga kuan ha. Ha? Katong milon. Atubangan dapit. ay Katong milon ba? Asa to kang itanom.
Okay. Okay, mga nikuan guys. Ito ang update. So, ito ang rest house kan guys. Okay, may kahimtang o dugang facility nga nahimo. Asing po na niad sa baboy. Okay. Asa mo dapat itanong ma? Ani din ni pero. Dinhi siguro. Para kon. Unsa man na kanang Han. kana. Kana ka daw unsa na. Han. Kana. Avocado. Oh, bukan din. O dito na mo kuan. Mabunga mo na gagmay pa. Dito dapit tungko at sinja. O dito. Dito. Bisag daw usa. No matumbalo ba yung naibagyo. Ito mo nagbagyo. Dagang tagay lagi man saka. Anong iro mo tao? Dito. Pagkaon na. Dadan. Okay. Manikuan guys. Usang picturean ma? Pizza. Basta Merkulis size. Kuan guys. Pizza ko ano? Yes. Okay. Pizza 23. Okay. Okay guys. Merkulis mapunoy rin eh. Pizza 25. April 23. Oh. 2023. Okay. Manig kaitdat sa mani. Ahong napundat primero. Diri sa ato ang pagtrabaho. Nya unsa ka anindot ning diri ko guys. Pero mas kuan siya ba? No. Mas kuan siya. Nya murag di na ka problema kay kuan man tay dahil tubig ng hugasan ba pag importante sa kabay suga og tubig ng mga ta atay mga tanom niya ako mang hinaot nga hatagin ko tag maayong lawas para daghan batang mana no ang bagong nahinga guys.